Tawagan na lang na ako, ma. Ha? Hilak man ka. Ano hilak man ka? Gusto mag-Oscar. O, isa naman pudlo. Sa maning gadagandagan, man ka. Uy, kabisin ako diri, oh. Saban? Tawagan to si Oscar ba? Di ba sikat na kayo siya? Ay, yung nga di ay. Kasan tawagan ba? Daw, binada ka number niya. Wala. Daw, binsan mo pagtawag nga, wala ka number ni Oscar. Kasan tawagan? Binsan mo pagtawag gali, sikat na kay si Oscar karon. Kasan tawagan sa akin? Sana, sige daw, be, madugol ka ni Oscar. Oscar! Asa na pa? Tawag ako! Nagulat ko na mo, Dera! Magula man eh. Sige, padayon sa padayon. Sa hangin, Tama na naman. sa hangin na lugar ka magtawag sa iya. Sige, sige daw, be, kusga. Oscar! Oscar, nasa ka? Di man ka madungog na Oscar. Uy, kalayo mo kay si Oscar. Kasi na siya galing dapita. Daw, be, nadungog ka ni Oscar. Ma, Oscar, ma, ba? Tawagan na lang na ako, ma. Hilak man ka. Ano hilak man ka? Gusto mag-Oscar. Ano man, gusto ka makikita ni Oscar? Hilak na. Ay, napaghilak diyan sa mali. Oscar! Oh, madungog ulit ka niya sa hangin. Gusto na ako makita si Oscar, ma. Gabi, magutan eh. Puya diya nang usurus ka di ba? Ay na, puya diya.